Gipusil patay ang usa ka e-bike driver dito sa sitio Kimba, Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Nasairan nga wide criminal record ang biktima apan padayon pa kining giimbestigar. Nagduda ang kapulisan nga posibleng mistaken identity lang kini. Ang report ni Femery Dumabok. Patay diha-diha dayon ang biktima nga gilang si Marcos Abatayo, 51 anyos. Sa inisyal nga pakisusi sa kapulisan, nagmaneho siyang e-bike ang biktima ug gingong giatngan sa wa pa mailhing mamumuno. Suma pa nakanaog sa sakinan ug nakadagan pa si Abatayo. Apan gigukod kini og gipusil sa suspect. Nego kini sa kilid nga bahin siyang lawas ug nilapos ang bala sa pikas sa iyang lawas. Hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Usa ka kabang sa 45 kalibre nga armas ang na-recover sa crime scene. Unknown pa nga suspect, and our investigator on case is still on the ground trying to conduct investigation. We have initial information about his activities. He is a plain e-bike driver, and ang ato na lang gihuwat is ang feedback sa investigator. Matod sa hepe sa Talisay City Police, hangtod karon wa pay matino nga responsable ug motibo sa krimen. Gingong way record ang biktima nga nalambigit kini sa gridli nga drugas. Apan usa sa langitan o nga posibleng biktima kini sa mistaken identity. Wala gid siya identified nga kontra. So we are trying to look at different angles, maybe mistaken identity, or if he is related if this is drug related, then we will check on that. Then we will give the necessary report. Gisubay pa usab sa kapulisan kun wa ba kini na kontra. Giklaro ni Pilari nga isolated case ang maong krimen. Oba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.